Yun. Ay, Ay, ma'am! Sis, ma'am! Ma'am, taga yung kwarta. Unsa ko bayaran ko? Kita ka sa kong naong bayaran ko? Tani? Di ko madala ni mo ani kauna ni kauna. Sir, kita ka kwarta? 1,000. Usay tanong ni mo sa kuha. Naong ko kwarta? ay, Bagong adlaw, bago na pong halin. Ay, silingan, pautanga kung tinapari na mo udong dia. Nakoy lakaw. Ha? Nakoy lakaw, manira ko. Nakoy lakaw. Pautanga ko. Pautanga ko, silingan. Nakoy lakaw. Utang. ay, Aray. Dako ang lamok. Dako kay lamok. Eh? Dako kay lamok. Dako kay lamok. Bravo, lamok. Tao eh. Dako kay lamok. Buang. Suko di ka. Ako dato eh. Sige, kusuga. Lamok gani no. Dapat patay ang lamok. ay, Way pulos. Muuli nagmukaon. What? Wa gyud pulos tawhana. Sige naglaag inom-inom sa barkada. Ako diri nagkabuli-buli nako diri relax na kaayo. Wa gyud pulos gyud. Lami kay itawon ba. Sus kumili ka lang kumakasala Saba kaayo, Saba kaayo. Saba ba? Saba. Baba mong guni mo ko samo kayo. ay, Ay pa mga barkada. Enjoy na kayo. Ako ani. Laba. Sige na naglaba. Laba. Laba. Saka diha. Wa pa ka nahuman diha ha? Hapit na. Hapit na niya. Naglain ba niya akong ukok tungod kay Tatay Digong basig. Ikaw ang mabigwasan sa akong kalagot. Masisira ang buhay mo. Hapit na. ay, Len, nakipangutan na. Oh. Unsang hayop ang pinakababaon sa tanan? Unya saba ay tagabuntag. Nagkatakata ng baba. Unsa nga hayop? Di ay. Unsa nga hayop? Mao ba? ay,